Kung ang hustisya mahimong numero lang, kinsa may tinuod nga mudaog. Unsa kaha kung ang kaugmaon sa usa ka nasod magdepende lang sa usa ka numero. Mga higala, usahay dili lang tao ang ginahukman. Usahay ang atong pagsalig sa sistema mismo ang naa sa trial. Mao kini ang istorya nga karon hisgutan sa tibuok Pilipinas. Og basin kini usab ang pangutana nga naa sa atong mga tagsa-tagsa ka mga hunahuna. Kung magkalahi ang interpretasyon sa balaod, asa man ta mudangop. Bueno mga higala, no, so mga bag-o pa lang naka-tune in o nakatanaw sa atong live, welcome din sa atong programa. Karon ato isgutan ang giingon ni Senate President Francis Escudero kabahin sa impeachment trial og sa usa ka issue, no? Pila ba gyud gaboto ang kinahanglan aron makonvict ang respondent? Murag sayon kaayo paminawon. Pero kung imong palawman, kini nga pangutana mahimo makaapekto sa usa ka desisyon nga mahimong mahinumduman sa kasaysayan. Matod ni Senator Escudero, naglaom siya nga ang Korte Suprema makahatag na og klarong tubag sa isyu sa conviction threshold samtang nagapadayon pa ang impeachment trial. Ngano man, kay kung mahuman ang trial nga wala pa'y klaro nga legal nga interpretasyon, posible nga adunay bag-ong legal battle human sa maong desisyon. Sa iyang pagsabot sa konstitusyon o sa kasamtangang legal precedent, ang kinahanglan nga boto aron adunay conviction mao gihapon ang 16 ka boto. O 2/3 sa tanang 24 ka mga ana sa pwesto nga senador. Bisan pa og dili kompleto ang aktibong mga senador. Kini ang iyang legal interpretation. O ang iyang gipasabot nga usab wala siya'y secret agreement sa ubang mga senador. Iyang gihatag ang iyang legal opinion base sa iyang pagsabot sa balaod. Pero mga kasinsero, dili ba nga makahuna-huna usab kita? Ang ordinaryong Pilipino kada adlaw nagatrabaho, nagabayad og buhis, naganto sa taas nga presyo sa mga palaliton, og naglaom nga ang mga institusyon sa gobyerno mahimong simbolo sa fairness. Mao nga kung adunay mga isyu nga sama niini, natural lang nga mangutana ang katawhan. Dili ba kinahanglang klaro ang rules sa dili pa magsugod ang pinakadako nga trial? Kay kung ang rules mahimong usbon human sa dula, asa man ang fairness ni ini? Ug mao ka na ang hinungdan nganong daghan ang nagtan-aw sa Korte Suprema. Dili aron mo pabor sa bisan kinsa, kundili aron mahimong klaro ang balaod. Because clarity builds trust. Confusion destroys confidence. Importante sab, ang impeachment dili ordinaryong criminal case. Political process kini nga adunay legal foundation. Mao nga ang matag provision sa konstitusyon adunay dakong kahulugan. Kung adunay kalibog sa interpretation, dili lang usa ka opisyal ang maapektuhan.